Pipila ka buwan sa dipang eleksyon kanong buwan sa Mayo, gihingpit na sa Commission on Elections COMELEC ang preparasyon sa laing mga sektor nga ma-involve sa piniliay. Sa dakbayan sa Talisay ug mga adlaw himuon ang testing sa vote counting machines o VCM. Gitakda usab ang COMELEC ug Oplan Baklas sunod semana. Si Chona Carrion sa report. Ugma sugdan ang pagtest sa vote counting machine sa usa ka mall sa dakbayan sa Talisay. Mato ni Attorney Gallardo Escobar, election officer, nga hangtod sa Marso 4 ang ilang ipahigayong demonstration sa VCM. Tumong niini nga ma-familiarize ang mga botante kung unsa kining machine nga gamiton sa umaabot nga eleksyon. Talisay no nga moadto pwede mo sila mo suway no. Atong especially katong mga wala pa ka suway. Doon natay vote counting machine nga to. Usa sa ni sa pamaagi nga to pag-educate sa mga botante. O sa mga kandidato po, no, ang ilang mga watchers, ilang mga supporters. Samtang Gitakda sunod semana nga ipahigayon sa COMELEC Talisay ang pagpanangtang sa mga campaign posters sa mga national candidates nga wa gibutang sa designated poster areas. Sa obserbasyon ni Escobar sa iyang pagtuyok sa dakbayan, wa man kaayoy mga campaign posters sa national candidates nga iyang nakitaan. Kasagaran hinuon niini mga posters sa local candidates nga sa Marso 29 pa magsugod ang campaign period. Directive sa amo, una gani before na mo tangtang ang picturean sa siya. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.